Ura. Matay. Dugay naman yung wala na gamit niya akong bigiron. Andar po ko. Amo kuhan pa po ni. Mo andar. Ayun po ni makina di. Dugay naman yung wala na gamit na ako. Di pa dahil mo andar kaya wala dahil yung makina. Ligid lang dahil ini kay kahoy. Bakong. Kaya buhi pa po dito itong mga kauban na nga dugay naman ito nga. Kuhan. Wala na gamit po. Tulo na katuig ko nila kung ginitang daig dire. Kuhaan ako sa katuan kay tingnan ko na ako din mo kuhaan pa ba ni Ron. Ay bali ni nagod oh. Patay. Ay natay nga chassis. Kahit kay mga kahoy wa pa nadulot oh. Patay bilibag kuhaan eh. Isa di palupad kanina ko sa una di ko makuba. Igo rin mong bounce. Patay bilibag ko sa video na oh. Kaabag sugay mo. Wak naman yung buk. Bukti na rin eh. Tay kusog ba ya? Pero kulag pagkaon. Wala pa itakaw direct timpong kakao ron. Tay kusog magkakayo ni muligid. Tay okay na lagoy ni. Testingan ako ni. Okay na lagoy ni. Umpot na po na ni. Wili man na ilana. Lagyat. Ni. Testingan. Okay na. Pwede na. Testingan sa ilana ko nito. Sungga pa man na ilap. Again, ipit ko ng il. Again. Yeso pa ko na igyapon tayo ni ang ligiro, no? Okay na. Bahalag na tumba ko. Ba't ko sungga pwede. Gyapon, upgrade racing gyapon eh. Ang kaura 2021. Wala pa po'y padawala kay COVID pa po. Okay na gyapon eh. Ba't ko sungga kaya pwede. Gyapon, upgrade racing na ligiro na, oh. At tayo. Pasilita. Postbay ko na ako dito patugbong. A few moments later. Matay. Ang putol, hindi na lupit dire. Si mana hindi ko si US ko ng loget. Ang putol na pagpalit na ko. Saan may gamit na to akong lugit o sundang? Wala naman ko yung malugit din eh. Tingnan eh. Wala na gamit akong lugit. Wala na gamit akong sundang. Saan ka naman ako na eh. Uy! Saan may sakyan-sakyan dira? Ano yun? Mo negiti mo bigyan yo. Atong dire ko sa una wa pa ni abot eh. Wala pa kadis kam dai kagikan yo. Dito bi ako USA ng luget. Luget ka dito na. Dabay lubi dito. Bigyan na ito. Unang pagbalik na ako dire ang puto naman ng lubi dire. Ano siya yo? Mo negita mo bigyan yo. Paano sayo? Balik pa ananik. Sugay na mo talaga ni kilid. Ako ko na sa YouTube ani nga itong palayat po gani. Oh, palayat ko ani yo sa una. Uy, palayat ko ani pauna ra nimo imong panog matumba. Matumba ka, pauna ra imong likod, ligid ka. Nga, pwede bubulos ko ani testingan ako. Pwede kayo na. Sugay yo, testingin bakilid yo, di ba? Palot na galit ko yo. Oh, testingan. Testingan eh. May kosa wala ba? Wala na yabi yo. Ako din yabi ni. Yo, wala po na i-break yo. Wala na i-break yo hati, i-break ana. Sige. Sulan ako. Kayo, hindi na kayo kusugay na ulit nyo. Sige. Tama yun, natumbal ka, di kabalo mo drive. Ay, di, awa yun. Usan? Ay, di, awa di ayo.
Na, palo ta kayo bay kusuga kay na ligron. Usa ko nang. Sinakyanan na nga. Ikapalot man din na. Nagkabalo ko kusog kay na ligron yo. Rising ba ako ni sa una, ba't gidaog ba ako ane? Suga kay ni. Usa ko na. Wala ra kay palot ya. Wala na. Okay na nako. Na, palot na na imong kamay diyan tuhod. Okay na nako na kay. Ano, palot. Tawa yo, di ba? Suga yo sa. Madali na yung likiron. Dong. Muli ligron yo, ba't suga kay niyo? Ligon kay niyo sa tingala ka kanong mo bay kusuga kay muligid ning kahoy. Okay ra ba ni mo magpalayat ka dira? Okay. An-awon di ka. Oh. Na bay palaitan diya gamay. Nay bato dira. Okay ra ba ni mo? Wala man po. Saan kadapit ani? Testingan ako yo, tawon ning diri ko sa bakilid kayo, di ba bay kusuga yo. Testingan. Tawa yo ha. Tingnan na to yo. Sana. Ini ni pagpulayat yo, pagpulayat yo, bak suga kay yo. Wow! Kay, lupa man yo. Balik yo. Ako sa man eh. Lupad mo ko yo, balik no. Ingon lagi ko nga. Ingon ka na ako. Ligon. Na. Bak suga to palupad man yo. Ingon ligon. Balik yo. Sana man yo. Kanya. Magkabayad ka na. Di ko kabayad ani yo kay ako man eh. Asa bukan. Bukan ni palayas. Lube. Lumpe nga, balik taas kay na ipalaitan yo. Nabalik na mo na. Okay na yo, ako rin ayohon yo. Ayaw na. Kumutan. Ano mo Christian Hawk? Ano tag-stay? Ayaw. At sa kayo kay guba naman.